Balikog or? Wa pagani. Excited ko. Kaya kung kauban may gala, miyembro ni siya sa kuan. Sa? Ganga hata-hata. Hot, super hot. Sabi ka, hot kayo. Oo. Kaya nga, lagi kong nararamdaman na minamahal mo na ako. Paunti ng paunti. Oh, kabalo ka ba sa sobra kahat ni mo bay? Aha. Lagom na kay ka. Asa nga? Napagod na ka. Where Sobra side? kahat. Where nga side? Imong naong. Ala, oy. Manguta na ta bay, manguta na ta. Sige, mga kabarangay. Saman, straight. Or baliko. Masabon na to ha, manguta na ta ko sa. Tawag mo ka barangay ha. Globe or TM 0936-134-4388. Ang pangutana. Tul Id. O straight. Sige ha. Pataka na po na yun. Tul Id o balikog? Tul Id ay katawa di ay. Bisaya mo gud kaayo no. Tul Id or balikog. Nunsa di ka rin. Awil ako kang Tul Id yung ako ay balikog. Sabon na ito rin may gala kay. Sige. Natulog na po na akong kauban. Natulog. Andam. Part 2. Ako yoy. Sige ro kang katugoy. Manguta na ta. Sige. Tul Id Or baliko. kana. Mo na to. Karon mga si manahon na way nagagrabe ni mo sakit bay. Kung ano ni siya kanimo ni ginaingon nga we need to rest. Rest in peace. Okay, natay istorya sa pikas niya. Dapat hinayan ang radyo. Naing radyo sa gamit yung dira ko ay na kanang megapone. Dapat hinayan ang radyo. Okay, Globe or TM 0936-134-4388. O sa smart na ito mga kabarangay 0931-314-6549. Dapat hinayan ang radyo ha para dili mag-feedback. Hinayin lang ang radyo mga kabarangay. Ayaw gay gulo. Okay, hello. Hello, good morning. Hello, good morning. Usa man katulugon ba ka? Dili, uy. Usa pangalan? Aname. Ay, itong taga-Japan. Taga-Tago. Taga-Tagom di ay sorry. Naghanan ng number. Okay, day. Ato bangutana sa ato ang Saman. Manguta namin si mo ano may ha. Ang Saman. Tul Id. Or baliko. Siyempre, Tul Id. Ngano man? Haram dili, maglisod pagpasod. Kano sa ka naka-experience last og Tul Id? Atong yaging gabi ita. Ay. Usay pa mati. Lami. Ala. Bago ni mo patul-iron, usay mong buhaton. Ako sa hapon. Hapon, may hapon. Salamat kay Ana May ha. Sabi siya na May kay. Kuan niya nga. Hap. Yasang hapwa po sala. Nang gulit-gulitan. Ganun gulit mo kasi mong itlog niya. Tita Beauty. Okay, nanay ko. Kami na akong babae ka. Pa akong gigulitan, ikaw ba? Lagi kag batasay. Okay. Dapat hinaing radyo. Hinaing radyo lagi. Hello? Hello! Nawa. Ay, nawa. Okay, Okay, sige. tawag ulit mga Okay, data. Bago Tul sige. Id o balikog? Balikog. Hello, good morning. Good morning. Pangalan? Jim. James Tagaasa. Taga-Kumstila. Kapustila po di siya. Okay, mga tanata si mo, James. Taga. Tul Id. O balikog. Tul Id. Tul Id. Tul Id. Ngano man? Tara, dami ang dagan ba? Labi ang dagan. Labi ang dagan, Asa na ka mo dagan? Dagan sa motor ba? Kay tulid ang dalan. Tul Id ang dalan. Wow ba? Bago ang Tul Id, asa man ka ato? Oo, asa ka to ka time? Ganas, kasada na. Kasada. Kasada. Asa ba ka last nga naka-experience og Tul Id? Oo. Ano sa? Ha? Ano sa ka last naka-experience og Tul Id? Ay, dugay-dugay na. Ay, Pilay budget, Brad? Kaya, plus ang motor ko. bilay budget.
Pag night, oy, pila budget. Hoy, ay may biyahe na rin. Pila budget? James. Eh, Pila budget? ha? Oh. Bungol-bungol bro si James day. Para maging kuwan di sikpan. Pila budget James. Pila budget sa Tul Id? Gamay ra. Pila nga gamay? Daan ko pa. Nagarat kuwait. Oh, may yutay yun. Mamayutay na. The price is right. Price is right. Kung night, kanang tulid, unsaon mo nimo? Unsaon mo pagpatulid nimo? Oh. Ang patuloy di bahala na. Wala. Kalsada, tuliro na niya. May yutay good. Kung di mamayutay, politiko ni. Ala, ganungan. Ato ang balikog nga dala na ato tuliron. Grabe no? Paano sa ginaw? Try daw, bet. Salamat kay James. Salamat to lang, James. Si James no? Dugay-dugay no, malata na gid nga Numayutay. pareha na gid mo ni Tita Beauty. Bago ni ladlad, namayot pa ni. Ay! Gaw ba? Lucky, abi mog Laki. lalaki. Pero type di ay niya, usapod ka lalaki. Lucky, abi mog lalaki. Waka kabalo, nga ang type niya lalaki. Laki. Abi mong lalaki. Kabarangay, kami mga tala mo sa inyo. Saman! Tul Id! Or Balikog.